Atong ampingan ang kinaiyahan. Isip mga tinugyanan sa Dios nga Amahan, nga maoy nagbuhat sa tanang butang, ibabaw, tunga-tunga ug ilalom ning kalibutan. Sa sinugdan sa kalibutan, kita gitugyanan ug gihatagan og pagbuot diha sa tanan nga kabuhatan. Apan di ay atong timan-an ug atong hinumduman, nga ang tumong dili dauton ug dili pasipad-an ang kinaiyahan, kun dili atong mahalon ug ampingan. Bulahan kita, kay ang tanan giandam na niya, tungod sa iyang dakong gugma, nga maoy hinungdan nga kita, giumol gikan sa abog, o gitayhupan sa ilong, aron makabaton o gininhawa. Karon sa atong panahon, daghan ang mulinglas sa atong katungod nga tawhanon. Daw haniyagan kita og mga salapi ug unya pasaligan sa mga tawong malimbungon. Ang kinaiyahan balaan man, kay ang magbubuhat labaw nga balaan, lakip usab kitang mga katawhan. Sa ato karong kahimtang sa atong kapanahunan, kita gipahinumduman o gipasidan-an sa buhing Dios nga Amahan. Isip iyang piniyalan nga kita magtinabangay ug maghiusa diha sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Kay dili lilong sa atong katilingban, nga daghan ang nagtinguha sa paguba sa atong mahal nga puloy-anan, sa hamubo man o hataas nga panahon nato diri sa kalibutan. Kubkubon, gubon, lumpagon ang kayutaan, kay lagi naay mga bulawan. Apan kitang lumulupyo ning maong katilingban o ning kalibutan, sayod kita nga labaw sa bulawan, mao ang atong kinabuhi ug atong pangabuhian. Alang kanatong mga pobre, kabos ug labing ubos, apan kinabag-an nga katawhan, ang atong pangabuhian, mao gayod ang atong kaumahan. Busa ato gyud nga babagan ug batukan ang mga tawo nga magtinguha sa pagpasipala sa mahal natong kinaiyahan. Kung ato lang masudong ug makita ang kahimtang sa atong mga minahal nga kaigsuonan, diin ilang lugar gipangminahan, hilabihan ang ilang kaguol ug pagmahay, tungod kay ang nahitabo dili gyud husto ug dili angay. Hilabihan ang kadaot sa ilang katilingban, kay daot na ang yuta, hangin ug tubig nga maoy hinungdan, nga nangadaot ang kaumahan, kasubaan, ingon man ang kahanginan. Dili nato itugot nga ang atong mga kabataan ang mag-antos sa kadaot sa kalibutan. Kay matud pagani ni Dr. Jose Rizal nga ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kung sa Binisaya pa, ang mga kabatanunan maoy paglaom sa katilingban. Busa ligunon ang atong baruganan aron dili mausik ang mga kurso nga ilang nahuman, tungod kay kana ilag yod nga gihaguan. Unsaon man nato ang daghan nga salapi kung mawad-an kita sa kinabuhi? Unsaon man nato ang binarita nga bulawan nga ang atong pagkaon bugas mais, humay ug salag-on man. Ingon man gani ang katubigan ug hangin nga maoy labaw natong kinahanglan. Water is life. Moingon kita nga wala kitay kusog ug gahom, kay lagi ang nagtinguha paguba sa kinaiyahan, mga adunahan ug daw mga gamhanan. Nakalimot ba kita nga kita mas gamhanan kaysa kanila? Tungod kay kanang gahom nila, gikan kana sa atoa. Sa dili panako kinitapuson,
Kining maong linya dili nato baliwalaon. Kitang mga yanong katawhan, gamhanan man, busa nining umaabot nga piniliay. Kita maghiusa, dili nato palabihon ang atong kaugalingong bulsa. Dili nato isuksok sa panggamhanan sa politikanhong kapangalagaran. Ang mga tawo nga nagtinguha sa dautan, sa paguba sa kinaiyahan. Aron dili sila magmalampuson sa ilang tinguha sa pagsupak sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Prevention is better than cure. Hinuon atong tabangan og suportahan kadtong mga tawo nga magpapili nga dunay maayong pagtan-aw sa tibuok kalibutan, magmahal ug manalipod sa kinaiyahan, ug maminaw sa tingog kanato nga labing ubos sa katilingban. Mga kandidato nga dili ug wala magpalabi sa ilang kaugalingon nga kalambuan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Banat mag-uuma kay dirita nabuhi.